Tatak Mindanao ang gipasigarbong mga produkto sa pag-abli sa Mindanao Trade Expo 2025 Kadayawan sa Davao City. Swak sab kaayo kini karong Kadayawan Festival aron himuong pangpasalubong sa mga turista. Ani report ni Argil Relator. Napuno sa exhibitors ang atrium sa usa ka mall sa Bahada, Davao City ato sa pag-abli sa Mindanao Trade Expo 2025 Kadayawan. Display nila ang nagkadaiyang produkto, indigenous craftsmanships, homegrown products o cultural artistry sama sa handicraft decor, fashion o accessories o syempre, gipasigarbosab ang local delicacies gikan sa nagkadaiyang rehiyon sa Mindanao. Ang mga produkto, swak kaayo nga pangpasalubong labi na sa mga turista nga mobisita sa Davao City aron makisadya sa Kadayawan. Gikan kini sa 120 ka micro, small and medium enterprises o MSMEs. Ang Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform sa BARM gidala dinhi ang mga produkto sa ilang rehiyon gikan sab sa Farmers Association sama sa delicacies. Gipasigarbosab sa Ministry of Trade, Investments and Tourism ang Bangsamoro Textile nga ilado sa intricate designs o vibrant craftsmanship nga nagahulagway sab sa ilang mabungahong cultural heritage. This exhibition aims to strengthen the Bangsamoro's textile industry through collaborative efforts. Dakong tabang matud pa ang expo nga mas maila ang ilang mga produkto. Unang-una, na-experience nila yung ganito pala, kaganda. May-expose nila yung mga product nila kasi dati-rati nasa community lang nila. So ngayon, na-experience na nila yung paano lumabas at saka maipakita sa hindi lang dito sa Mindanao pati sa buong Pilipinas kung ano ang meron sa BARM. Kay Kadayawan Festival man, doon na say fresh agricultural products gikan sa local farmers sama sa mga gulay ug prutas. This trade fair is an opportunity for our MSMEs to showcase their products and services and display Mindanao's and Davao's ingenuity and artistry. Mulungtad hangtod August 16 ang Mindanao Trade Expo 2025 Kadayawan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.